Duty po namo sa barangay guys. Sa amo ang Beach W, do na may tigom ani guys. Ang hatag may folio sa mga bata guys. Kauban sa tagamin, sila Ma'am Dilyog, si Ma'am Kim. O gingon man guys, meeting ang mga senior citizen sa amo ang dapit guys. Ugma matutong adlaw guys, Sabado, pero gi-advance lang kay ugma puhon. San Pedro ko no, mga ligo ang mga senior. So karong adlaw gi-advance Bernice. Mao ni sila guys. Hello guys, good morning. Nining time guys, ni ako sa barangay hall kay dunay meeting namo guys sa amo ang trabaho sa mga Beach W. Manghatag mi og pulyo guys sa mga bata nga wa mo ana itong niagid semana. Og atol usab guys nga meeting sa mga senior. Ani tapo naman pud ko nila guys. Kay basig nga pinaltihan ko. Meeting ko sa senior. Moatin po ko sa health. Yan man sa stage, moara man pong area ha. Gipahilo na pa namo ni guys ang meetinganan. Kay wa pa man diha amo ang presidente. Wa pa man maabot si Ma'am Jerry nga among presidente guys. So nakalingaw ko ani og video. Amo ni among uniform guys, green, yellow green, green ana. Mo ni amo ang uniform pagkakaron. Gimitingan na po namo guys nga mag-usob na po migla ang uniform. Ambot ang usay gikaiguan nga color. Basta kay kuha na po mig uniform mi. Daghan na mi ani guys. Pagkakaroon guys sa Tibukan Maniko, mura gatos kapin pa mi guys. Nagkadaghan ang mga senior kay matag labay sa panahon, magkataasan po ang pangidaron. So magkadaghan ang senior. Mao po ni ang taga-health ani guys, sari sa ibabaw ga butang po miglamisa. Kay manghatag mami og pulyo para sa mga bata. Nagpadayon mi ani guys kay niaging semana na may bata nga mahi-apil. Amo ra lang pong hatagan pagkakaron. So, ang mga senior citizens guys, gatapok. Pero, dili jud kalikayan. Kaya nako og mga bata ra po'y bujago. Ni ama di po'y bujago na ning senior citizen. Wa may ani microphone guys. Mura galamlang naman ni ani. Wa may microphone ani kay wa diha amo ang treasurer. Tuwa man among yawi sa room nga tuwa dito ang mga sound system. Mao na nga galanlan rami ani. Gamitin pud mi ni guys sa mga montuary, sa mga tampuhan nga kinsa tong mga panon na sila ing kalibutan nga mga senior. Naman may mga montuary guys mo nang gikolekta. Kay luoy pud ang tagtungod. Gabaryo-baryo ni guys, ibabaw mga taga-health.
Mo ni ako mga kauban o diri po sa ubos mao po ni ang mga senior. Daghan ang gisgutan guys. Kabahin sa mga pamaagi sa senior. Og nagpasalamat ko guys kay nahuman na among meeting, way kakulian. Na hapsay na, linaw na. Na tubag na gaangay namong gipangutana sa kadaghanan guys. So wa na tay problema ani guys. Pasensya na guys. Nining akong video ako na nang tapuson og ako mayong guys. Bye bye.